Dili pug sanay ang Christmas party ug exchange gifts sa mga public school sa Talisay City. Konseho sa Dakbayan sa Talisay mipahinumdum sa DepEd Talisay. Gididan usab ang mga magtutudlo nga mupugos sa pagpaamot sa ilang mga estudyante sa Christmas party. Matud ni Konsehal Eduardo de Gulgulias III, ang chairman sa Committee on Education sa Talisay City Council, nga lisod pa karong panahona, ilabi na nga daghan pa ang mga Talisaynod nga wala pa makabangon gikan sa katalagman. Ang Talisay City mo'y usa sa mga nagrabihan sa pag-igo sa bagyong Tino. Gani adunay pipila ka mga apektadong pamilya nga anaa gihapon sa evacuation sites. Dugang pa nga mahimo man hinuon ang Christmas party aron mabatyagan sa kabataan ang diwa sa Kapaskuhan apan dili kini angayang pasubrahan. Kinahanglang voluntaryo usab ang kalingawan ug dili pugson ang mga bata sa pagsalmot niini, ilabi na sa exchange gifts ug pagdala og makaon aron dili makagasto kaayo ang mga ginikanan.